Hello guys, nganin na din itong naong no, murag bagong mata ba. Pero luya rin eh, gumikan niya nag traktor tadi ada pita oh. Kita mo nang basakan dia. Di maklaro. Ay basakan dia mga guys nga aong gitraktor. Na puti dia di maklaro sa video. Ni kalit kaligsik so ni undang ta kay init kay ganiya mga alas 2, mga alas 3 sing ulan. Nakaroon yung init na pagbalik, nakailis na ko mga guys. So umana po tapon mga alas 2 kadlaw na po nato birahan amtay ispat. Pira na to kay ang ato ang adlaw karon dani is gamay na lang yung kayo, gamay lang kayo. Gamay na lang bakante atong adlaw kay mga sunod semana. Sige na tag abanti na tag sigtano mga guys. Na ang ako mga amigo diri tanawa. Tamo dili mo matingala sa mga naong diri sa ako ang mga amigo. Ngana na gid sila mga naong mga guys. Oh. No. Mura-mura na sila mga igsoon mga guys, no. Mura-mura na sila mga igsoon. Ano sa day na? Guba? Ito ba sa Kabya? Kabya? So, sa mga nakailanin niya guys, dio, batang sudlon. Batang sikap. Rudy boy. Oh, Rudy boy. Batang. Kani po siya si alias Madadato. Ah. Na siya mga guys, mga amigo kay nako diri nga mga kuan. Kani po siya si Boy Matapang. Oh. Ha. Ha. Isog nyo talaw ra nako. Oh, mao na siya. Oh. Mao na siya mga guys. Ya, ato andalan rin mga guys, oh, espaltado. Na. Ato tunaan dia. Oh. Di na magilutag balik. Apoy ang harvester ito. Oh. Hindi okay. Klaro kaysa tungod sa kainit. Reflection sa adlaw. Nawa na. Nabugkag na. Di man gibalik ko gan, bakit mo na.